ang lawas og dugo ni Kristo mga igsuon parihas gyud sa atong lawas og dugo kay iya man tong gihuaman gikan sa tinuod nga tawo nga mao ang iyang inahan nga si Maria Santissima. Nakaron tungod kay Dios man siya nya padong na siya mo saka ngadto sa langit, kining iyang lawas og dugo nga gigamit niya aron maluwas ta pinaagi sa iyang mga buhat og sa iyang pulong atong buhi pa siya, iyang gi bilin dinhis kalibutan og mauna ni ang sakramento sa Santos nga Eucharistia. Matag sulti sa pari aning konsagrasyon, consecration prayer, kanang ipandong sa pari ang iyang kamot nganhi sa pan ug bino atong gituuhan base usab sa gibuhat ni Kristo ug sa mga apostoles nga ang pan ug ang bino nahimo ng lawas ug dugo ni Kristo. Lingi ay mong tupad. Namutuo ka? Unya kung kanang maong pan o kanang bino, lawas na na o dugo ni Kristo, unsa man, ganahan mo mukaon o dili? Hay may inyong pangitaon kanunay, kanang lawas o dugo ni Kristo o kanang panihapon, paniudto, pamahaw, nagipreparar na to matag-adlaw? Hay may inyong mas pangitaon, lawas og dugo ni Kristo o kanang pagkaon para sa pamahaw, paniudtog, panihapon? Istoryahe. Ang naproblemahan ron sa mga ginikanan, kana yung unsay ipakaon sa mga anak, pamahaw, paniudtog, panihapon. Kita ba, mga Pilipino, katulo magita mukaon, average. Mao ginay giproblemahan, wa gyoy ginikanan nga niingon, hala ang akong anak tulo na kabuok, unsaon na lang nako pagpakaon ani ni Kristo sa lawas og dugo ni Kristo. Kay kun kana lang ginuntay atong problemahon ba nang ipakaon gyos mga anak ang ipakaon sa imong lawas, ang lawas og dugo ni Kristo, pagkagamaya ra jo gasto. Bitawa gi problema. Nga naman eh, pila ra may bayad aning atong kaon din eh. Kanarang kolekta. Nya usay, di pa mumuho. Nya kamura ba'y muunag linya dire. Kusog pa kayong kaon. Nya di ra ba yun muhog sa kolekta. Sa ato pa almost libre. Murag hapit na malibre. Pero doon nagay mas sakit para sa kasing-kasing ni Jesus. O gonsa may pinakasakit, kana bang magsigitag pangita og pagkaon para sa pamahaw, paniudtog, panihapon, matag adlaw, pero di gyud mo kalawat inigmisa. Di gyud mo kalawat. Naman din eh, manimba, di mo kalawat. Nya nasay uban, din alang gyud mo simba kay di man makakalawat. Nganuman kay nagpuyo-puyo, nagkabit-kabit, nag same-sex union, na ay dagkong mga sala, nya di gyud sila kabiya sa dagkong mga sala nga nahimong babag sa pagkaon sa lawas og dugo ni Kristo, unya magsigig paningkamot kunuhay og trabaho para sa ilang pagkaos lawas, pamahaw, paniudtog, panihapon. Biya na mo anang pamahaw, paniudtog, panihapon. Si Kristo na laykan-a. Ayaw na mo pang-eskwela. Ayaw na mo gastoan ang eskwelahan. Siging gastoan ang mga bata pa-eskwelahon. Unya di rabagyod manimba, adturas kompyuteran. Unya inikadagko-dagko, magsigi ra sa kuyog-kuyog sa uyab. Sige lang sang tinukhangay, way mga kasal gihapon. Siging panrabaho, di raba manimba, sige ragyod og tinukhangay, way mga kasal.
Unya inikasakit nagkanser, muanhi dayon sa simbahan kay magpahilog, magpaampo. Inikaayo na sad, din asad mo kalawat, din asad mo ampo. Ay nala mo pangiskuyla oy. Saban, iskuyla pa mo? Sige tang gasto aning iskuylahan. Unya inikahimo ng mga lawyers, inikahimo ng mga pangulos nasod, maura sa tigpanday o balaod, aron muguba o kaminyoon, muguba o pamilya, pinaagi ang divorce bill, maura sa mupatay o mga bata sod sa tiyan, kay mag-approve na sa daanang abortion bill, maura sa muguba sa kaugmaon sa atong kalibutan, pinaagis pagpa-approve anang same-sex union bill. Gitudlo ba na ni Kristo? Gitudlo wa? Mao na insulto kayo natong nangaon ni Kristo. Insulto kay ba? Nakitang gasigig kaon ni Kristo mo kontra taniya. Ang nindot gidunta maliwat unta taniya. Kay maliwat kitas atong gikaon. Nya sa unang pagbasa, ang iyang dugo mao may gisablig ano ang baka o ang kanding nga dugo makawagtang man sa sala ang ato sa duntang lawas o dugo ato sang gamiton para pagwagtang aning mga sala sa kalibutan. Magtinudluay ta, magtinabangay ta, magpaminaway ta, maminaw tas Ginoo. Muna ako, sige diyo ko gwali din, hey, bahala nagsakitan mo na kanang magpuyo-puyo bisag unsa pa ninyo kabuutan, impirnohonon gyud mo. Sayang ang inyong kabuutan. Bisag unsa pa ninyo karesponsable, may kay mo trabaho, dagko na mugsweldo, pero nagpuyo-puyo lang gihapon, padong ragyapon mo sa impirno. Bisag unsa pa mo ka-in love to each other, in love jud kay mo, wagid mo magluib sa usag-usa, pero live-in partner lang gyapon, kabit lang gyapon, dili gyud mo malangit ana. Ngano man si Kristo gustong mukaon taniya, nagpakamatay siya aron mawagtang ning atong sala. Unya karon higugmaon nimo ang sala, isalikway nimo si Kristo, porting dako ang insulto. No? Kita manggani mo'y angay isalikway unta ni Kristo, pero nagpakamatay gid siya para nato aron mahimo siyang pagkaon nga kalagnon. Nya karon nanana siya, available na, ato pag yung isalikway, na porting pataya. Sige, lingi ay mong tupad. Yung na, sige jugag kaon o Ginoo. Himo ang kada adlaw, ay kakontentuan ang kada semana, kausa, kada gid adlaw. Ano, hindi kayo no? Nya, unsa may resulta, si Kristo usa ka tao nga naghimo og katilingban, naghiusa sa mga tao. Mauna, kitasan nga magsigig kaon og usa kalawas og usa kadugo ni Kristo dinhi sa Sakramentos Eucharistia, magkahiusa gid unta ta. Og unsa may produkto or bunga sa panaghiusa, naa dayon ang kalinaw, kalipay og kalambuan sa kinabuhi. Naa lang ni natong tulo, kalinaw, kalipay o kalambuan, murag makaingon na ta isip tao, wala ka nang hahanapin pa. So naa na ninyo ron, kalipay, kalinaw o kalambuan, na kinsay naaana, tasang kamot. Tulo raman kabuk ang uban, gaaginod. Ano, nga naman, wa pamaninyo tuguti nga maliwat mo ni Kristo. Muna, kita din hi, sige tag baligyag slat, hinay ang halin. Nga naman, wa man kayo'y mupalit, kay wa may kanaganing drive nga kiniding akong pagpalit, makahatag ni sa panaghiusa, kalinaw o kalambuan sa simbahan nga mao ang gitawag o lawas ni Kristo. Duha man ni kaklase ang lawas ni Kristo, kanang atong gikaon o kanang atong gihigugma.
Ang lawas nga atong gikaon, sacramental body. Ang lawas nga atong gihigugma, mystical body. Kining iyag yung tibuok simbahan. Pero sagdi lang, bisag dili yun kayo tanan, dili pa kayo tanan ang nipalit og slat, pero nanabiyatay halin sang arang-arang. Ang atong SBF dag para sa atong kumbinto, niabot nag 23,588 slots ang atong halin, na analay 36,412 ka slots nga available, 500 pesos per slot. Nya naasa ni siya 16 slot challenge nga tag 8,000 per challenge, na nasa tay 44 ka challenge. So, atong pakpakan ang namalit sa atong SBF dag. Nagpadayon pataghimos kumbinto niya karon, ato nang napabarog ang mga beams para sa kaning elevator. Kaya mo na'y dako-dako na itong himuonon. Atong tanawon kadiyot ang naong sa itong kumbinto. Mo na na'y ang naong, karing diri dapit scale, dapit wala. Mo na siya ang elevator. Niya, sa sulod ana, ang ato sang opisina, mo'y ato rong gitrabaho. Ikahumana ni ana, mahuman sa nang elevator, kuha na ato na nang magamit in full. Ang social hall ana nga gamay, mo accommodate siguro nag 100 to 120 persons na sa second floor, ginagamit na nato karon. Air condition nga room, niya sa roof deck, open air, mo accommodate po ito 100 to 150 o atong dadahan-daghanon, ato sa nang i-allow nga gamiton. Nanamay nagsigi og hangyo, ato lang sang dawat-dawaton. Pero naay gamayng pahinungod ha, naamoy gamayng pahinungod para sa pag-maintenance o sa atong kuan diha, galastuhan. Salamat kayo. Atong pakpakan ang tanang namalit og slots o tabang sa tong kumbinto. Ang ato sang Mother Mary's Healing and Deliverance, MMHD, special slot ni nato, 6,000 ranika slots atong gibaligya para nga to sa second project sa Kapilinya de Fatima dito sa San Remigio. Atong halin, as of yesterday, niabot nag 1,113 ka slots, na apay 4,887 ka slots nga available tag 1,000 pesos per slot. Ningon man ta ko nga hotdo ni natog palit karong kuan karong Mayo, nga wa man gyud mahurot. Ato ning i-extend na pod padong sa June 13, ang second month of the apparition of the Blessed Virgin sa Fatima dito sa Portugal. Kay kapito man to siya nagpakita, first May 13, karon na sang June 13. Nya kaning padayon tagpalit, kamong wapa makapalit, pamalit na mo. Kay bawa man dyan kung daghan pa kayong wa kapalit, kay sobra gud ta 192,000 subscribers sa akong YouTube. Unya bisan lang siguro 1/10 lang ana mo palit, awa na. Hurot na ning 6,000. Yang anong 1,113 pa man eh, daghan pa kayong wa kapalit ani para ni Mama Mary. Sige, lingya imong tupad, ina wa pa ka kapalit no. Ina, wa pa kapalit. Ya mo ngani siya, kapalit na, ina, congratulations. Nahimo na kang body of Christ. Tigpalambo sa simbahan. So, anyway, ato gihapong pasalamatan ang nipalit nas MMHD, atong tagaag masipang pakpak. Salamat kayo. Praise the Lord. Naipipila ka mga atong ipakita nga ang kalambuan sa atong kinabuhi magsugod gyud sa atong pagkaon sa lawas ug dugo ni Kristo. Sama sad sa atong pag-eskwela, pagpanrabaho, mukhaon kita, labi na kitang mga Pilipino, abisag kinsang mga tawhana, mukhaon kita, kay kundi ta mukhaon, mamatay ang atong lawas, way kalambuan, pero mukhaon ta, mabuhi kita. Apan ang pagkaon nga gihatag ni Kristo,
lawas gyud og kalag ang mabuhi. Mauna, kamong dili pa makahimo pagkaon sa lawas og dugo ni Kristo tungod sa dagkong mga sala, biyain na na. Timani, way sala nga dili malimpyo basta ato lagyong idangop sa Ginoo.